Abi nimo igsuon ang atong Ginoo, dili gayud kana siya makalimot. Kung unsa man ang imong nabuhat dinhi sa kalibutan nga makapahimuot kaniya, dili gayud siya makalimot niana. Kung aduna kay maayong mga binuhatan dinhi sa kalibutan, kung imong gipakita ang imong pagkamatinud-anon sa imong paghigugma ngadto sa Ginoo, nga imong gipakig-ambit ngadto sa imong isig katao, sa imong isig ka magtotoo, pinaagi sa pagtabang kanila, pinaagi sa imong pagpakita ngadto kanila nga kitang tanan mga igsuon ngadto sa Ginoo, dili gayud makalimot ang Dios ni ana igsuon. Makiangayon gayud ang Ginoo, dili gayud kana makalimtan sa Ginoo igsuon. Kung makalimot man ang imong isig katao, kung makalimot man ang tao, apan ang Ginoo igsuon dili gyud na siya makalimot. Resulta sa kaluwasan nga atong naangkon ni Kristo, makabuhat kita og maayo. Mapakita nato ang atong pagkamatinud-anon ngadto sa Ginoo ug mo resulta usab kana sa atong mga maayo nga relasyon ngadto sa atong isig katao. Hebreos 6 bersikulo 10. Ang Dios makiangayon, dili siya malimot sa inyong nabuhat o sa inyong paghigugma kaniya nga inyong gipakita diha sa pagtabang ug sa pagpadayon sa pagtabang sa inyong isig ka Kristohanon. Atong hinumduman sa kanuna igsuon nga ang Ginoo dili gayud makalimot. Ang Ginoo makiangayon, ang Ginoo matinud-anon. Dili gayud siya malimot kung unsa ang atong nabuhat nga maayo dinhi sa kalibutan. Kung unsa ka matinud-anon ay mong gugma ngadto sa Ginoo igsuon, dili gayud siya makalimot niana. Busa igsuon hinaot nga padayon ang imong paghigugma nga matinud-anon ngadto sa Ginoo. Ug padayon ka sa pagkamatinabangon ngadto sa uban, sa pagpakig-ambit sa gugma nga gihatag ngadto sa Ginoo sa matag usa kanato. Hinumdumi sa kanuna igsoon nga ang Ginoo nagtan-aw kanato ug dili gid siya makalimot niya ng tanan. God bless sa tanan.